Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako! Naunsa man na imong agtang batitay ha? Burot man na. Ay, naparok na siya. Oh, mao ba dang? Oh, naparok na. Ako parok, oy. Bunalan mangguni mananggwapa. Ay! Usa? Ibunualan sa kasbatita! Na, human kita ini. Ano, may kanta man sa kagtinood ay batitay, ay! Mama ko kantagod. Aba niya! Ayaw tudlo ipamakak si batitay ng imak! Usa man batitay! Usa man! Giunsa makatong taxi! Nadanawa na, gubat na sa Giunsa ka! Ha? Iyan na sab ko palayas. Unya, dukol ko niya agtang manoy. Sakit kayo ako agtang, uy. Kiniyo ka niyo. Naigo man niyo. Dili na ni mahimo! Sa dili. Sobra ng panagdaog sa maldita! Abi kay pobre ba ta? Inulan ta niya ini ha? Giyak-giyakan lang ta! Unsa nang giak manoy. Giyatak-yatakan ba sa giyatak-yatakan atong pagkatao? Ug dili ko sa mapasailuhan ini, di gyud. O niya, kung dili ni mo siya pasayloon, madunot ka din hespres. Bahala na, di ko igsapay mapriso ko nang basta ang atong katungod lang dili tumban. Kabus ko, ug siya anunahan. Pero tao gihapon ta, tao nga bukaon katulusaw sa kadlaw. No, niya ligo sab. Ligo sad ang parehas siya way kaligo. Unya kakaon sab. Mukaon sad parehas siya nga daghang kaon kita gabay ra. Oo, sab. Ay nagyapil oo day baho man na day, ha? Basta makagawas na ko din eh. Magkatilaw siya sa akong kasuko. Kung mubusukol na ang mga dinaog-daog, musukol ang kabus nga pungkol. Nabura ini ron. Rayot magkaning mahikay karon. Oy! Pangatog lang mo dahil inyo. Ano magmangatog mo? Kay ganasin yung mata? Ay. Ado ka na kay ka, sir? Katog lang ka, sir. Kantahan kang batitay, sir. Kantahan ka, sir. Sir, kakantahan ka na mo. Nama ko tatlong bibi. May tatlong bibi Bibi. akong nakita. Kita. Mapayan mga bibi. Bebe. Ngun. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader! Siyang leader! Siyang leader! Nagsabi ng Osa, ako sa kanta, sir. May tulo ka, baby. Ako, amiga. Baby Parida, baby Abiliano sa og baby Omega. Ang usa ka, baby, sa Palawan mi punta. Ang duha ka, baby, na habilis ilaha. Sir, kakakanta pa ko. Bayad sa Na. Unya, lang kanta day, oy. Mamalik lang unya ta din, he. Apil man sa ka, oy. Day batitay ra may mo kanta. Manoy, oy! Kakakanta pa ko, Manoy. Kanta-kanta day. Ayaw na tong baby. Kaya dito swildoan. Ayaw lang to. Ang mga amigo, karasa suod sa balik. Balik siyang kanta mga amigo. Mga suod ako. Balik siyang kanta.
Ay, katong Gigig, sige. Ay, sa sunod na lang, Lino. Mamauli na, be. Oh, nagbalik na lang ako kanta ko, mga amigo. Bye-bye, mga amigo. Piyato ganda mo. Mga himak. Lino. Ato lang unas batitay sa inyo, ha? Ay, ito magawa sa betitay karon da. Para matagan ako siyang pagkaon. La, sir. Oh, Ikaw na, sir. ang kaubang bata man din ni betitay. La, sir. Ganun nga makasaan mong kapit, sir. Kuan. Misori lang ko. Unya, migo naman ta. Ano ako'y pagkaon para yung duha ni betitay, oh. Yes. Tinood, sir. Tinood ka, sir. Oh, tinood. Niya, oh. Bahinis betitay yan, ha? Aw, oh, sir. Manang Na, anak. nyano. Nano di ay dali-dali. Tauli, oy. Ay da, laing kag tinanawa ni mo tong ubang mga pinireso day oy. Nano di ay. Ay gwapa manggug ka day. Kuyaw manggug maibgan ka dito. Oh? Na, dili ka kasabot sa akong buti pasabot day batitay pero hostos manoy nimo. Di maayo nga magpaduol ka adto mga klasihas mga tao. Patitay. Oy, Ala. Si undong mo yung ima ko. Nada plastiko. oh, diin magka mamasura undong. Masura. Wa mo ko masura, good. Di mo ko ni basura, good. Oh, Kika na sa among amigo ni Patitay. Si Sir. Atumigo? Oh, good. Nya, tunga tayo ni ha. Ingan man siya nga. Magbahin ta sa linata. Nya, sa panpod, uban po. tay ayaw sa undong be klarohon tani. Sigurado ka nga dili nimo ni kinawat. Nawat. Di, lagi, kawatan ni ko. Nga na klaro man. Huwag ko mangawat, oy. Kay, matukhang niya ko. Oh, kana gyud. Pero kinsa may nga naghatag ining amigo ninyo? Kalimot mo ko siya nga Amoy gidangat manghatag inani kadaghanan niya wa kay may boss pangan. Di, basta na siya auto. Nya, Ah. wapo siya. Migo guwapo di ay nagatag ini undong. Batitay. Ato ning tungaon ha. Sir, patawag ako gusab, sir, be. Tawag gunto na ako akong nasadaan, sir, mga ko pasaylo, sir. Maluoy taon ka na ako, sir. Katol ng kayo akong pungkol, sir. Ganahan na taon kong pauli. Nay, naidaghang tiyanggaw og tinggawang puyo sa ako ang pungkol, sir, oh. Napay mga tungaw na eh. Patawag ka taon ko sa kong kontra, sir. Ako naman ang... Hello? Ma'am, imo naman siyang kipasakitan akong manghod, ma'am. Ha? Ikaw na, Sab? Ngano bang magsige magikagpadawag na ko, ha? Buisit ka! Pagawas ako diri, ma'am. Ako isa ni mo, di na ako magpakita ni mo, ingon man akong manghod, pagawasan ako. Hoy! Ayaw ko gadlo ka, amaw! Kay wa ko'y gikahadlukan. Why gikahadlukan si Trixie? Kasabot ka? Timan ikinig maayo, ma'am. Timan ikinig! Di gani ko ni mo pagawason, aw! Maprisog yung ko, ma'am. Taon ko, ma'am. Pasiluan taon ko, ma'am. Isaan ako ni mo, ma'am. Mahimong mapaulipon ko ni mo, ma'am. Mahimong putlo ni akong usag tila ko ihatag ni mo, ma'am. Usa taon ko diri, ma'am. Usawa man mo pagpaulipon ako nga pungkol man ka. Wa man kay gamit. Magamit di akong pungkol, ma'am, oy. Magamit di, ma'am. Napa ko'y gamit. Ikaw ba? Kadako na ko gamit sa kalibutan. Lalaki ko. Gamit kay ko, ma'am, oy. Naunsa. Ikaw? Dunay gamit? Haing ko tao nang imo gamit nga pungkol man ka. Kaning ikatulo lang kong tiil, ma'am. Magamit, di ba? Hello? Magmahay yun ko, ma'am, kung di ko di mo pagawason. Kaya nga no, gihadlok ba ko niya? Wati kadlo ka. Pero magmahay ka sa imong pagpapriso nako. Magmahay ka unya. Kung ang bagay magsudya. Hoy, pungkol!
Bisag mag-unsa ka pa, dili na ka magkakawas diha. Goodbye! Ta, bungol kag yung pungkula ka. Malditang bayana. Ikaduha pagbundak. Kaduha sa kumabungol. Iba na ang drama na. Saom na mo ani, di mulis na mataon mi. Di mahimong ni ako suod sa prisuhan. Sa adlaw sa demolisyon. Lino. Sir? Magkapauli ka na, Lino. Ha? Ano magkapauli ko, Sir Gary, ha? May piyansa ni mo. Ah, usa? Kinsa, Sir Gary? Oh, sige, attorney. Salamat sa iyong pagtabang. Okay. Ato alas ko opisina ugma. Oo. Pero, ato lang ni sekreto ha, attorney. Okay, sige. Bye. Salamat. Magkagawas ng si Lino. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya Sunda, ng sunda. ating mga Sunda dyan ang katabat, titay. puso. Mura mo kabaon. Bukas na. Bukas na lang kita mamahalin. Batitay! Hala! Niya naman oy Lino! Kuya Lino. Uli naman oy Lino! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!